among inahan. Nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa, midangop kami kanimo kay ikaw man ang among mananabang. Ayaw kawa nga ang among pag-ampo. Kutob karon nakasaad na kami sa pagdebosyon kanimo o pagsunod sa imong mga bertulis. Hatagi kami sa imong santos nga grasya aron makaila sa among mga sala. Biyaan na namo o taligdan ang mga daotang pamatasan o mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak. Kung aron amo kining madangat, halaran ka karon namo niining mga panghupaw sa among kasing-kasing nga among ipahinungod sa imong matangis nga ngalan na Maria. Virgen Maria. Oh, Virgen Maria, iampo mo kami sa mga kanunay, malabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave. Abi, nagaday kami kanimo Santa Maria nga among inahan sa imong pagkabulahan o pagkapinili. Wala nimo kami biyain nga imong mga anak kung nahimo kaming kabahin sa imong pagkapuno sa grasya. Ma, maagho po yamot nga inahan sa Dios ug inahan manusab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaon nga kaliwat ni Adan, imong ipanganak sa tilang sa krus. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo, bulan man ikaw sa mga babae na tanan. O bulan man usap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sige ang pong kaming mga sasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Anak na pinalangga sa Diyos na Amahan, pangayua ang among Diyos nun niyang kaluoy ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait na luha aron among madanga ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, sa grasya. Ginoong Diyos anak kanimo, bulan man ikaw sa mga
sa langit ug yuta. Panalipid kami sa tanan nga mga katalagman, sa kalibutan, ug luwasa kami nagasaulog kanimo sa gahom sa among mga bangis na kaaway. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanimo. Bulan man ikaw sa mga papahingaranan, o bulan man usap ang bunga sa tiyan mo, na si Jesus. Santa Maria, Inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ikaw, putli na esposa sa Diyos, na Espiritu Santo, idangan kami sa imong Diyos nung esposo, sa usa ka mainit nga bugma, ug sa mga grasya, na kinahanglanon sa kayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanimo. Bulan man ikaw sa mga papahingaranan, o bulan man usap ang bunga sa tiyan mo, na si Jesus. Santa Maria, Inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Alagad na pinalabi sa Diyos, hatagi kaming mga makasasala sa imong langit ng panabang, ug tambungi kaming nagaanday kanimo sa makalilisang oras sa among pagtina. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanimo. Bulan man ikaw sa mga papahingaranan, o bulan man usap ang bunga sa tiyan mo, na si Jesus. Santa Maria, Inaan ka sa Diyos, sigapo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ave Maria ha. 1, 2, 3. Ave Maria. Stop. Ave Maria. Ikasar na dito. Ave Maria. Ikasar na. Alihaw. Ave. Oh. Nada. Lang. Bawa mo lang, bawa.
nagahalad sa mga bulag kang Maria. Dayon, pag human ninyong gunit sa bulag, mamalihog o luhod. Luhod mga bata. Linya ang mga bata, mas luhod. Ipruntong mga anghel sa pagdalagbuwag. Mga anghel o. Sibog diri, sibog. Sibog, aron makaluhod ang uban. Asiw na ang pag-ampo. O Maria, matahong nga tanaman, nga nagapangalimniyon ka sa kahumot sa imong Mother Dolores. Nagahapa kami sa imong mga tiil o nagahalad sa mga bulak, aron imong itanong sa among kasing-kasing o imong bubuan sa matinaw nga tubig sa imong Diyos ng grasya. Aron moturok, mabuhi, o magtubo sa among kalag. Ang imong langitnon na kaluoy o inahanong gugma o mamunga sa mga maayong buhat o sa katapusan, maangkon kaming tanan sa kalipay sa langit uban kanimo. Amen. Maria Reina. Panghalad sa mga bulag, mga bata. Palihog titlo. O Maria, sa Pilipinas, panalipin kami sa mga pag-ampo. Uinahan sa Diyos, uinahan namo. Ibubo ang imong panalangin nga langit nun sa tibok Santa Iglesia sa halanggong pangulo niya
mga kaparian, o sa tanan na nagsaulog kanimo, hatagi ang aming mga matarong sa kanunay, napaglangkat sa dalan sa katarungan. Pabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kauban, mga higala na ang karon kanimo. Ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian, dawata hinigugma namong minahan, kining among halad, ug dad-a sa halandong trono, ang mga kaayuhan sa among mga kalag ug lawas. Amen. Balik sa Adios, adios Maria, matamis sa ina, ibigin mo ka ang imong benisyon. Sodom, o Senyora,